Yeah, for today's video mga katiil, ako ipadula sa kong mama mga katiil. Kini. Kuning pakuan niya niya unsay sunod. Sige. Ma, challenge ma. Ako kwarta ni 2 million pesos. Challenge. Kwarta o kahon? Uli, ano sila? Kwarta o kahon? Ay, kahon. Ha? Ha? Kwarta o kahon? Para sa 100 million thousand. Kwarta o kahon? Ha? Sure ka? Sure ka? Oh. Huling tawad na. Kwarta o kahon? Ay, 100. Kwarta o kahon? Kahon. Huling tawad. 2 million pesos. Kwarta o kahon? Kahon. Sure ka? Yeah. Gi atong oblian. Tang da da da. Tang da da da. Kwarta o kahon? Oh? Oh? Kwarta o kahon? Para sa 2 million pesos. Kwarta o kahon? Ay, kahon ay. Kahon. Kwarta o kahon? Kahon. Huling tanong, kwarta o kahon? Kahon. Sige, gusto dito kang kahon na. 1 2 2 otro. Kwarta o kahon? Huling tanong, kwarta o kahon? Kahon. Sige, kwarta na iya mga katingin. Ay, kwarta sa kahon. Ay, kahon na iya, sorry. Kahon na iya. Otro na to eh. Okay. Last nga pangutana. Kwarta o kahon? Oh, kahon ka? Sige, tang da da da. Oh, mauna yan. Oh, gibaylo niya yang 2 million thousand. 2 million thousand? Araw, gibaylo niya ang kwarta sa kahon. Oh, mao ni ang naiyang nadao. Congratulations! Nanalo ka ng Barina! Okay kayo ni. Oh, mao ni ang nadaogan. Oh, congratulations. Oh, ay nagkasa din ay ano na. Oh, usapa. Turun dyan, sige.